Lang ito mahal, pasalamat, nagadaig niyo sa mabuhay ng ngalan. Nagkanunay nagauban ka na mo, nagatiman ka na mo, nagatudlo ka na mo, nagagiya ka na mo, sa tanang butang, aron kami makabuhat sa mga may butang yung kadana ka na mo. Ikaw ang Diyos na andang kanunay, matudlo na mo, kung kami masayo, kung mga bigiya, anak ka, magtapak ka naman. Humiling ka po noon, magkabuntago na mong pangayon, nag-imong pag-iyakan ng Lord, pinagis mo na ng Espiritu. Tagay kami kasing-kasing na andang mapatudlo mo. Teachable heart, O God. Grant us that, Father. Kung tabangin sa may mahal na kung sa man ang imong mga pagsaway, pagbadlong, di namin ko itong maminaw kung dili ang buhaton. Lord, you've been teaching us time and time again. And you never cease, Lord, to show your love to us. And we are so grateful. Let your Spirit, Lord, dwell in us, among us, teaching us in everything. Mahimo kami makatauhan, ngayon mo kayong kalimutan. Makatauhan na masubay sa inyong kabubuton, magalabaw sa tanang o Lord, makahatag, lumog o kalipay sa namuhay ng ngalan. In Jesus' name, pray. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 ngayon. Ang tibuok nga kasulatan, gisulat, pinagi sa gahom sa Diyos, o mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtuliid sa sayo, o sa pagtudlo sa matarong na pagkinabuhi. Aron nga ang tao na nagalagad sa Diyos maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Namutan ako ninyo mga igsunan, tibaw mo sa triathlon? Usa ni siya ka sport nga dunay pilo ka disiplin nga sa lain nga sport nga involve ani discipline. Unsa man nga discipline? Swimming, biking, running. Ang usa ka athlete tulo ka sport langkob, tulo ka disiplina. Lisod na. Nakilalan may ka mulangoy, kibaw may ka mubay, nga kibaw ka mudagan nga i-combine ito tulo, dili ka kapuyan. So in short, kinahanglan imong ipailaw imong ipailaw ang imong kabulingon sa grabe o lisod nga training. O may kabunan ni kung ang usa ka tawo nahigugma niini nga sport. Kaya kung dili, di siya kalawtay. Apan ang tawo nga nahigugma sa iyang gibuhat, bisag usa ka lisod, unsay bato niya? Malawtay dili. Wala hutay. So, ang purpose sa training sa matag sport nga makadaog jud ka, ikaw ang first, makahuman ka, ug di ka mauwawan. So mo na nga mag-training jud ang usa ka athlete. Di pwede nga wapi lang ka ng usa ka duwa nga wakay training. Ang mas ni training og dugay, kung nagpatudlo og mas dugay, mas maayo ang resulta ini ka duwa niya. Pero ang mag-training lang sa kasimana, sa kabuwan, yung apil lang ng duwa, di jud ka lakutay. So in short, kaya ang training ni ini is para man jud ka makadaog kung makamedalya. Ang buhaton sa usa ka athlete mao nga iyang i-set apart, pa iyang ilain ang iyang kaugalingon. Gikan sa tanang butan ng kalibutan na. Okay? Aron dili siya ma-distract, dili siya mabalda, dili magduha-duha ang iyang paunauna, iyang kasing-kasing. In short, ang mga loved ones niya, layo din na. Girlfriend, huwag nila diha. Okay? In fact, ako, coach man yung go, athletes ko sa una, may man yung go, mag-una-una ganyan yung girlfriend o boyfriend, yung budget mo. Nakakita yung kadaghanan, isa kaning mga university na athletes, kaning sa mga
varsities. Kung mag-unagan niya ang girlfriend o boyfriend, di dito ka practice o klaro. Gano man, ito man na-date, ito man na-lakaw, dili way hangin imiga, training, ano man, kaya nag-overnight, kaya naglaag, pagkagabi. So, muna nga, di sila ka lakutay. So, muna ang usa ka, determinado nga athlete, tiyadyo, ilain iyang kagalingon, layo siyang pamilya, layo sa kanang mga butang nga makabanda kaniya. In short, muna siya ang tao nga disiplinado, kumbinsido, kung nabawas sa danan, nakahibaw sa iyang gusto. Nakahibaw siya kung sa iyang prioridad sa iyang kinabuhi. Nga mao nga, iyan yung makampot, kini nga yung damgo sa iyang kinabuhi. So, ang pinakataas niya nga damgo, mauna ang iyang tumong. So, kanyang tanan din sa ubos, tanan din nga, second na nga damgo, katulang nga damgo, dili niya maoy iyang tagaan sa iyang pangunaw na kasing-kasing kusog o kalam. So, walay tao nga ma-involve sa usa ka damgo nga dili niya ihatag ang iyang tibok kasing-kasing, huna-huna, kusog o kalag. Correct? Kaya kung tunga-tunga, wa lagi dyan ma-aptan. So, muna nga, mo-report, mo-involve ko or mo-discuss ko sa may tungod sa huna-huna. Ang athlete nga nakibaw siya, mauni akong damgo, ang iyang huna-huna, focus dyan na iha. Yung nakibaw siya nga no, gusto niya na nga mo-apply siya anak nga duwa. Okay? So, si Pacquiao, kung mas in love siya ni Jinky kasi yung boxing, asa kayo nahitabo niya? Abot sa siya sa karon sa iyang posisyon? Wala, pagkabos Pacquiao na. Mas in love siya ni Jinky, nabuhang siya girlfriend na himong nasawa na lang niya, kadugayan. Pero kay giuna niya, i-prioritize niya ang pagkabuksihiro niya. Kaduha ra iyang asawa o ang iyang mga anak. Ug iya jong gipunting ang iyang hunahuna nga maabot yun niya ang gusto niyang abton sa iyang kinabuhi. In short, sa imong hunahuna mismo, nakahibaw ka nga nung nahigugma ka ni ining butanga. Muna nga, ang pagigugma again is dili feelings. Means, dili feelings ang gugma. Ang gugma, tapi, pilian. Dipili ka. Kaya sa Ginoo, di ba ka feel permi, na love mo Ginoo. Kung di sa ganyan mo ma-feel, na love ka sa Ginoo. Kaya kung basihan mo sa feelings, ang Ginoo may murag pinakalayo po, dyan kaayo, nga maka-express siya ang gugma, o ikaw sa layo, sad kaya ka, masulti sa Ginoo, kaya sa langit, ikaw na sa kalibutan. Pero kung mupili ka nga ginumay mo, gigumaw na hindi na siya. Maura sa nasa ubang mga butang. Now, excuse me guys. I'm not really feeling well. Sa body, kung determinado ka sa usa ka butang, ilang kayo na lawas mismo. Katuparin mo lawas, imuhin mo, ligon, sa matag, adlaw. Mo take care ka sa mong lawas. Diba? Sa matag athlete, sa kita, sa'yo muna na to. Sa'yo muna na to. Lawas. So, kinalang mo sakto kagatulog, sakto nga kaon, klaro nga kaon, karos nga bilang na sa nakong katulog ka kaon, pero wasay klaro nga kaon, kaya dili proper diet. Sige gababoy, apatay, yung kanang istoryaha. Okay? So, bisag sa inon, bisag sa mga activities, ang usa ka tawo nga determinado nga mora ni iyang puhunan. Ang lawas naman yun, sa pinsa na to din lawas na yun puhunan. Walay athlete nga dili ni mama makaabot sa taas kayo nga iyang maabtan kung iyang lawas din niya tumanon. Wala sa estudyante nga may mong bright siya kung wasan siya pagatiman sa iyang lawas. Walay na imong ako kay siya grango o nahimo siyang dato kung wasa niya timana niyang lawas. So muna nga, kumusta mo sa iyong panglawas? Babae, lalaki, boyfriend, girlfriend, parties, anything na makaluya sa lawas, dugay na pagkatog, sa mga bisyo din na, sinta na og TV, sinta na og sini, butang na sa atin. Soul.
Katapain mong feelings, hindi mo pa huna. Imo yun ang iset sa usa ka butang. Kung kanil usa ka athlete, iyang iset nga, ani sa triathlon, tulog ni ka sports good, isod gayo ni. So, gawas nga, ang iyang feelings o iyang pangunahuna, iyang iset din ha. Kibaw mo, imo sa nang hunahunahon. Ani, kaya sunan. Sa bago pa kong athlete, dinan ko sa mong coach, breathe volleyball. Feel volleyball. Think of volleyball. Parang bago kayo ito na po. So, siya explain. Kung bitaw, no? Yung training ni, yung kumana mong training, muli na niya, kapoy na kayo ni, palag, nung nanamigimilog, siya numuhaton, nanindot, ano ko din ang tao, di ba? Hindi, dahil kumana mo sa mong training, ako itong naon, unsa man ito iyan itudlo. Itudloan mo sa skill sa volleyball, unsa mo pagsakto nga spike, unsa sakto nga pag-receive, unsa sakto nga pag-ambak, tanan. Amo dahil nang niya, labi na nga, kita din nga, wag yun nagtudlo na tula mo, receive. Pinaanak kita mo set. Pagkakaroon, ligo na ka sa bula, o pali mo na set ang bula. Ano, bitaw, daghan kayo mga OA kayo, madili mao nga, maagi. So, usbo na mo na andan, galisod ko. Ilabi na, ano galisod ko? Second term na naman sa Philippine team, nag-usab ko. Di parang ako taas sa kayo ko garbo. So, doon ko Philippine team, usbo ko din mo. So, pamay na kayo ko, so, doon ko Philippine team, usbo mo. Sige, explain ng mga coach. Kaya naging yung tanan ko, hindi mao. Garbo ba? Isod kayo ipa, ubos. Then nakakita ko sa mga kauban akong panggana kung ika sa Cebu. Wado yung lamang akong balibol. Ito ko sa hindi mo sikat kayo ng tanan ng din eh. Hindi mo siyang sikat kayo. Tako na siya, taas pa siya na ko. Kusgan pa kayo. Huwag mo siya lamang. So pag pudlo, suyop kayo ng tanan. Kita ko siya improvement. Ako dali garisib, ganaan ako garisib. Yan, ikanak ko, pasangit pa kayo na, naging kamot rin. Ligan ako, nasangit ang akong kamot. Sige, tanaw niya. Ito, mas bulay na po yung tanan. Kaya nga naman po, if you want to improve, ibutan na zero. Balik ko siya, kung zero ang imong mind. Huwag kayo na ibawaan. Isod kayo kaya naman, magbawa mag-usab sa imong daan na andan. Sige mo, sila nag-ana-ana na, kaya ang ilang mo, dito juga na, ako din magbutang pa ko bola para ko makareceive sa bola, kaliso na lang na kay bola din niya, mag-receive ka. Kaya nga naman, munaog na yun ang akong kamot. Yan na ba? Example na nga. So, grabe ang effort na ako ibutang diri. Manong uli ko, ni ko uli. Ako yung gidamgo, akong ginahuna, ang akong kamot. Isa ko naglakaw. So kung naglakaw akong kamot, kaya taas mo kumulaya, anak kay kung hapak, yun akong coach, taas ka mulaya, pero kung taas pa yun ang imong reach, mas kisod pa yun kakabuton sa imong kundra. So nga ikaw nito, so, bisag asa ko, nagbalibol ko, nag-training ko sa akong huna-huna, kung akong ibutan sa akong kasing-kasing. Na-improve? Yes, na-improve ko. Okay? Kami ang mga best improved player. Ang mga kauban na parang ladugan sa Quezon, Philippine team, ang mga radyo gihapon. Visit. So, wala mabuhat ang coach, kaya iguwa naman sila. Possible ba ang change? Yes. Kung imo ibutang imo kasing-kasing, o una. So, mauli nga, di lang sa imong lawas i-take care, di lang kay imong mind ibaw ka nga, kung imo yung ibutang sa imong kasing-kasing una-una, ang kausaban nga gikinahanglan para ka mo improve o makap-up nimo kani mga butang nga. Estudyante, bitaw ka, kita ba na yung manulos maestra? Dili no? Kita ang mudawat sa maestra. Correct? Kaya ka ng supakira, di na siya ma-first honor. Labi na ang tig-absent. Pero ang katong nagtuon og maayo, niya mo ludlog, magpatudlog yun niya, mo magangan yun, lagi sa tubangan, mo siya ang ma-first honor sa iskoy lahat. Ikabot sa niya sa balay, nausan siya.
Nagduwa? Nag-TV? O saan na siya? Nagtuon. The same thing sa sports, sa pag-eskwela, sa actual, imong ginawa, ikaw ulit mo, kakaroon, itudloan mo, ikaw ulit ninyo, i-apply. Bisan naglataw ka, pagawas din, hinaguna-una, sige tudlo, sige nuunin mo. Ito, ano pa na yung lagi ba? Ano yan? Ito, hindi man ako buhaton. Ako ni Papiso. Napay niuli ninyo, sa binagi mga Domingo, niuli ka nga ninong ka, Lord, ako na dyan Papiso. Mo nang kita mo sa. Muna sige na kagpaminaw, matanong sa. Kinahanglan mo ulit ta, namingon ta nga, Lord, buot ko nga ako dyan Papiso. Tudluin ko, Lord. Kung naay mo kay kauban nga Christian, then patabang ka nga ma-usab ka niya na dakita. Example lang, baka kung kay ko, labi, gusto kay kong mamalikas. Yung kauban ni Cyril o kauban ni Nancy. May mo na yung poop! P.I. May mo na lang si Lumikas sa punto. Lord, sorry Lord. Lumaka po, lumaka po. But a lot of times, kita naman ko sa balay na Christian. Amen? Talaga na nato, kita ras ba sa itong panimalay ng Christian. So, kisa may makorek mo. May balang espiritu, may sige correct mo. Kung magpakorek lang sa ka. Kung magpatulo lang sa ka. So, sa spirit. So, mind, body, soul, and spirit. Ang tao nga magpa-training, di ba? Naghanap kayo nga mo, watakibaw sa Ganesha, Christian Ganesha din, mag-unin siya. Kita mo sa siya games nga, tanang balita. Din siya Philippines, na nakadaog sa siya. Basta pag siya first, freestyle, pag touch siya, ano lang siya. So, nakalit siya, higher being. Mas taas niya, mas kamahanan niya. Pakyaw sa una, sa mas pakyaw, di ba? Nagsusunod sa turing, ampo. Nagkahuman, ampo. Kaya na born again. Kaya nahansin siya Ginoo. So, ang tanang tao, mo ila dyan o mas gamanan nila ang tabang niya. So, ba rin naman, kung pintas na gusarihan. Di ba, naghas ng mga angklet o whatever na ilang ko, di ba? Kaya parang nila ipang-swerte. At manangay ko silang tabang sa mas gamahanan kahit kanila. Sa itong part, isip athlete sa Ginoo. Ibaw takinsa siya. Ginatakinan mo, mga kanitingali, ako isulong ng iyang kuwan. Kanitingali, ako ihabak kanitingali, ako pusiras kanitingali, ako isulong sa kumra. Tinatang mo ginana, ano man? Ibaw mo ta, kinanglanan na to, ato siyang papuyon sa ato, kasing-kasing. So nga nga, nagsunti ko rin mga butanga kay ganahan kung makataon mo na pinakasayon nga butanga mo improve ka, isip, Kristohano. Isa na ako din mga Christian athlete ka. Athlete ko sa Ginoo. Appeal ko sa iyang team. Siya akong trainer, siya akong coach. Okay? So, kung athlete ka, ang atong panglantaw lahi na. Ang atong paglakaw lahi na. Okay? Labi na kung ganahan ka nga labaw pa ka sa labaw pa sa mga ubang ordinaryo nga athlete, then imong praktison ang pinaka maayo nga gibuhaton. Mo nang tuluan ka skills. Okay? So, kung sige namin padagadagan sa among coach, kung may tudluan sa pagkuha sa bola, sa pag-set, sa pag-spike, sa pag-block, sa pag-serve, sa pag-dive, okay? Sa pag-roll, kung may tudluan yan, sige lang igagadagan. Dapat ang among apilan na Usman, balibon o lumadagan? Lumadagan. So, wala nga, ang dagan, pahangin lang na. Pero ang gikinahanglan nga, sangkapan kita ka skills, sabihin siya sa skills. Mga abilidad na kinahanglan mo ana nga sport, kinahanglan imo nang i-develop. Para sa basket, ang basket di mo na may kamuntra sa dribble din na. Kung sa mag-dribble ka na, hindi ka kapuntos. Okay? Pagkano kita na mo, dribble, wala ka puntos.
Importante yan na dugdug ako sa ta, shoot ka. Tanawan ng mga pagulong mga basket. Naganotis mo kadalas basket karon sa NBA, minus na tayo ang dribble. Uy, 1970s pa na, 1970 pa mo na yung athlete. Dato ko sa gawas. Medyo taga-daw ang Pilipinas. Kung hindi dito sa Pilipinas, ang basketball sa asa nila ng rate. Kaya nga no, nanakit ang mudog-dog. Hindi ka short. Sa ubang nasod, bisa karon gani hangtod garo, magita makagol ng Sea Games. Kita ko kalima na magyapon ta, katulog, apat, kalima. Ang basket nga to, hardly mudog-dog. Sea Games lang gani na. Pag na dog-dog, pak, pasa, shoot. Pababayag, malalaki, hindi ba ano. Pero lang sila, nagkadap-adap. Pero sa gihapon, sa basketball sa Pilipinas, pananay ka po ka. Kikita mo sa duwa, kaya sa Cubs, o sa basakan, sa playoff karon, dinimagine kayo sila mag-dribble. Gawas kung kitang dili padung at sa kuwan, dribble, pagdihan na ganit, pasa dahil. Ano mag-dribble? It's not about dribbling, it's about shooting. Parehalasan na sa Kristohanon. It's not about sitting and listening. Kita paminaw, himutas mga gibuhaton kunuhay ng mga Kristohanon, pero wag yun sa kinabuhi. Kinalan mapuntos na ang atong ladunggal, pinagi sa pagkinabuhi ng Kristohanon gayon. Mo lang importante magsunan. So, what are po comparison sa triathlon athlete o sa Christian athlete? Ang triathlon athlete, naigugma sa iyang duwa. Kung kita, naigugma sa atong Diyos. Ang triathlon athlete, naigugma sa nito sa iyang coach. Kita, nito ta sa atong Ginoo nga coach. Ang ordinaryo nga athlete, andam, mudawa sa pagtulunan sa iyang kauhanon nga coach. Kita dapat andam sa mudawa sa pagtulunan gikan sa atong Dios. Kay coach yun na hindi mo palpak. Sakto yun na yung pamahagi. Ang ordinary nga athlete ni subiter siyang lawas, unahuna kasing-kasing o espiritu sa training sa iyang coach. Pero kita nga athlete sa Ginoo, ihakag na itong tanan diha sa Ginoo. Kaya siya ang itong coach. Kaya kung focus magani ang ordinaryo nga athlete, kung determinado man siya, kung kumbinsido man siya, kung nakibaw man siya sa iyang prioridad sa iyang kinabuhi, na maonga, na niya akong sport mo, niya akong kinabuhi. Kita nga mga athlete niya sa Ginoo, dapat focus sa ta, determinado ta, kumbinsido ta, prioridad na to ang lipayon ang Diyos. Kita na itong buhaton, lipayon na to ang Diyos. So, ano nang mapag-ibaw nga, nalipay ang Ginoo? Basaha ang Biblia. Matibaw ka sa iyong nabubuton, nabaw sa tanan, ay basa ka usara, pati mo kung kinabuhi. Basaha everyday, gikan sa Genesis, nato sa Revelation, balik na sa Genesis to Revelation, balik sa Genesis to Revelation, balik sa Genesis to Revelation, balik sa Genesis to Revelation, hangtod ka mamatay. Para mauni man imong master. Dapat hindi ka ma-master. Kaya mauni nagtagana o nilingig kay nga premium. Premium ani kinabuhi mo lang kitapusan nito sa langit o labaw sa tanan. Ang mga ganti nga ihatag sa Ginoo ngadto sa langit. So kung mga nagdapita, andap ta nga atong ilain ang atong kagalingon sa ubang mga butang aron atong makabot ang taas kaayo nga recognition diha sa langit. So, ano na istorya man tani sa may relationship ani sa pagkinabuhi sa katapusan adlaw. Napamanta sa pagkinabuhi sa katapusan adlaw. Usa na to pagkinabuhi sa katapusan adlaw. Doon na joy connection magigsunan. Kay kung ingon na kita na naata ni Kristo, kinahanglan makita ang atong kinayahan sa usa ka athlete diha ni Kristo. And nagsulti na to ang Ginoo dinhi na ni mga verses sa mga pamaagi niya sa pag-training na to. Okay? So, unsa man yung mga butanga? Ang mga butanga ni atong makitahan man niya akong sulti. Una, ang atong coach
ang Ginoo. Inaako ko siya ang Ginoo. O ganun na takot sa ikaduha kay limang ni kabuok nga ang components o ang mga pamaagi sa Ginoo sa training atong tanawon karong kabuntagon next week na ang iyang katuyuan, ang iyang intensyon, o ang iyang tumog sa atong training. Okay? So, review lang sa taas sa magaliyon. Kung sa itong mga butang na atong buhaton, aron ta makalahutay ni ining kinabuya. May mapil sa rapture, na natong rapture, next unan. Una is, mulikay ta sa mga nagingon na magtotoo, apan dili gay magtotoo. Nabawas ka na, mulikay ta sa mga tao na wala gayoy, Diyos. Okay? Kaduha, musunod ta sa mga example sa mga Diyos no na mga katauhan. Andang ta mudawat sa mga pagluto sa mga kasakit tungkol sa atong pagsunod ni Kristo Jesus kung atong pukta ng atong pagtuo. Yan, Kristo Jesus. Kung mga na yung kalima karon nga atong pamaagi na makalahutay kami ng last day is higumaa o sunda ang balaang sa sulatan. Amen? Sa mga tatong ibasa, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, and correcting, and training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. So pag-ingon na, ang balaang kasulatan is God-breathed. Okay? Bisulti din ha. God-breathed, inspired of God. ESV na. Nagpasabot na nga ang nagsulat yun ang author sa dalang kasulatan, kinsa? Ginoo. Daghan ang question sa Biblia, gayon sila, sinuwat ra ng tao. Kung sinuwat ra ng tao, magkasumpaki na. Okay? Bili ko na ko. Kung sinuwat na ng tao, magkasumpaki na, o labaw sa tanan, kung sinuwat ng tao, dili si Jesus Christ ang sikat. Ang nagsulat may dapat sikat. Kung dapat ang nagsulat maringon, ako ang simbaha, ako ang sunda, ako ang paminawa, kaya ako makahatag ng pinabuhi, walay katapusan. Ang nagsulat. Pero gigamit lang sa Ginoo ang mga katawhan nga lalain, mga lalain o pangapanahon, lalain sila o mga trabaho, layuman mga adunahan, layuman karaganan ni mga pobre, mga wanan ni mga eskwela. Okay? Nga mga katawan, umansan, mga kapalian, gigamit sa Ginoo aron pagsuwat sa balaang kasulatan. So, ang mga tao nga mo question niini is because di sila ganahan musunod sa pamagi sa Diyos. Okay? Para nila sila ang right. Sila ang sakto. Now, ang balang kasulatan, di lang kay gisuwat sa lalay mga author, lalay na background. Ang Old Testament, gisuwat 1,000 years, over 1,000 years. Okay? Di lang na usa ka setting, kundi sa over 1,000 years, gisuwat na sa Hebrewhanon na lingwahe o Aramaic. O gisuwat ni aron maandam ang mga tao sa pag-abot ni Kristo Jesus. Ang New Testament gisuwat ni over 100 years mura. Kung gisuwat sa language na Greek. Manang mingon ta nga tanaw na to sa original language, manang Greek sa New Testament. Original language pagkasuwat sa Old Testament Hebrew. So, ang New Testament, nagsulti nato sa pag-abot ni Kristo, sa kinabuhi ni Kristo, sa ministeryo ni Kristo, ug ang pagtubo sa simbahan. Mana kumulingon mo, sila ang tinod na simbahan, kami ang tinod na simbahan, nalughan kanyo kami ang simbahan, pang-tanawa sa libro sa Acts, kailangan nyo makita ang tinod na simbahan, gikan ni Kristo Jesus. O dili ni San Pedro, dili ni San Juan, dili ni San Pablo. Instrumento lang sila aron kini mga simbahan na matukod. Mana mismo si Pedro ni deklarar sa 2 Pedro 1:2, ang 1:20. Si Pedro ningon diha nga labaw sa tanan timani gayud ninyo kini. Ang tanan nga naisulat sa kasulatan dili kinagalingon nga pagsabot sa mga
propeta. Tungod kay wala sila magsulti, sumala silang kaugalingon nga hunahuna, kundi gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. Sumaw na nga, ang Holy Spirit maoy ni tudlo kanila kung saan nilang suwaton. So in short, kung join ka sa team sa Ginoo, kinanglan Ginoo na to, kinsa ra na coach? Si Jesus Christ ra na. So, kinantibawta, kita ang athlete, kita ang magpatudlo, siya ang expert na coach na musubay, mutudlo, mubadlo na to sa ato mga pamaagi. Now, kisa'y makaingon niya din hinga, di lang ko kailangan patudlo, bawa naman ko. Pag nako ni kinabuya, wala na, sa nako, everyday magpatudlo ko sa Ginoo. Eh, kung kibaw man ko, pero pag himo ni Ana, isod. Example, magpaubos. Wala na binakong sa isakto ka nga lugar. Magpaubos juga. Isod kayo, di ba? Pero, hindi mo man ang Ginoo magpaubos ka. So, mag-practice o magpaubos. Pag sa Ginoo higugma, bisan ang mga nilutos niyo, isod man ang buhaton. Okay? Gawas ko ang Ginoo na nasa itong kasing-kasing. So, muli ang mga components, ang mga pamaagi sa coach pagtudlo na to. So, unsa man ni tanawa sa 2 Timothy chapter 3. Ang coach na to, musulti na to, what is right. Gawas nga na, butudlo siya na to, what is wrong. Tanawa ni, what, unsa. Iyaning katungod. So, kung musulti ang Ginoo na to, mo ni sakto, nasayop na, mudawat ta, dili? Mudawat. Problema na to yung tanga. Mo ni sakto, sayop na, iyo ta, dili mo ni sakto. Wala problema na to. Masa na ako nakita sa kadaghanan sa mga athletes. Daghan ang mga athletes nga, para nila, may na kayo sila. May na kayo sila mo, duwa, kibaw na kayo sila, matang na mag-train ko sa volleyball. Actually, may sultuhan ako, kanang mag-gara-gara. Ngayon ko nga, pinag-training ko dire, tuwag sila ila. Nagkatempa-tempa-tempa. Nagbuhat mo inyo, yung paminaw ninyo, may na kayo mo duwa, ani? Pamahawa mo sa akong training. Kaya kung naka din kay kibaw ka, o di ka kibaw, muduwa pa, volleyball, o ganang ka mo improve, anong binuan o volleyball ko. Ay, kung ganahan ninyo, kay gikan mo diha, galisod sa ko sa una, para na kung may na kay kumuduwa. Yung tingnan mo, usmo mo yung dinuwaan, isod ka ayon siya. Pero ang coach, na nakibaw yun siya, unsay maayo, musultig yung what is right. Unsa maning what is right? Doktrina. Ang doktrina nga atong gidawa, gikan si Kristo Jesus. Kung gikan sa mga apostoles, naghihatag niya sa apostoles ug sa mga propeta. Mo ni ang atong gidawat gikan kanila. So kung lingon sila nga mao ni eksakto kay gitraining ni atong pinakangilngig nga coach, ug ako na lipas na ninyo, musunod ta dili. Paano musunod man ta? Kay nakit-an ba natin silang kinabuhi? Oh yes. Nakit-an nato silang kinabuhi. Kung yung mga tao na anda magpakamatay para ni Kristo Jesus, gilaw sila sa layon, ginsunog ilang lawas, giputlan sila mga ulo, gigama sa ilang lawas, Pedro gi-crucify, upside down. Gidawa sila niya na ano man. Kaya kibaw man sila asa sila pagdulong. Kibaw sa sila ng ilang kinabuhi, nakapalagot sa kadaghanan sa mga tao. Yung may mga yan, hindi ko ganahan maglagot ang mga tao. Then, pili ka. Kaya kung ganahan ka, ang tanang tao ni kalibutan ay mo amigo, then magpuyog mo sa impirno. Apan kung ganahan ka, ang imong kinabuhi ni kinabuhi ka ron, makapasuko sa kadaghanan, apan nakapalipay sa Ginoo, then sigurado ka, ato kang langit. Kung ibaw sa tanan, ayaw pa una-una, taas kay kang kinabuhi, dili. Kaya naman naghang mugukod nino. Dili tungod kay na maligya kag shabu. Dili tungod kay naka-rape kag bata. Dili tungod kay napapatay ka. Kundi tungod kay naglakaw ka, dila ni Kristo Jesus. Kung sa mayon ni Pablo,
Gilutos ko, ipapriso ko, tungod lang sa akong buhi na paglaom, diha ni Kristo. Mao man yun yan sa, pero, wa man yun siya, klaro nga sala, nga dapat siya mapriso. Apan, gihimo yun nga napriso siya, namatay siya eventually, after mga 30 years niya siya ministry. Tungod sa iyang paglakaw, pagsubay sa doktrina ni Kristo Jesus. Na makigrason ko ninyo. Kaya nga na ito yung suro ano luko ano asa mo ka madlok? Mamatay ka karon dayon, putlan kang ulo, sunungon ka, kwarto kang langit. Kaysa, madlok kay kamatay din eh. Amot pa tingali kag 150, nalahan ka. Okay? Pero, musukot kag sa dili, mahuman ra jud ang ginabuhi. Kung kahumani mo, sigurado sad kay ka ato ka sa impierno. Di na kalayo walay pagkapanog. Ang pangud walay pag dili mamatay o dili madunot. Kung ikaw mismo di ka madunot, dili ka mamatay, hangtod sa kanturan magsige ra jud ka o agwanta sa kasakit. Asa man kanana? Duha ra ang kapilian sa kinabuhi. Wa kay choice, wa kay option. Di ta kahimong laing nga kinabuhi. Kay mao na ang padulngan sa tao, kay ang nagbuhat sa langit ug sa yuta naghimo na niining tanan. Sa mga di ka ganahan mubangon, pero musukot kag sa di mubangon kag di musubang ang adlaw. Moabot akong tungtutok. Mugabiin na sad. Musukot kag sa di mauna ordained na giordinahan na sa Ginoo, gibutan sa Ginoo, kay siya ang magbuot, sugot na lang. Kaya kung di ka masugot, basi kang bagot-bot, ikaw na sa pili. That's how logical things are. Matanaw na ka, ano susupak mo dito, kani maayo man. Kadiyot ka kalisdanan, langit ko. Dugay kong kinabuhi, hayahay ko din, kapila na 100 years. Yet, for all eternity, adun ako sa inferno. Bahala lang sa Lord. Gari lang ko sa liso to 100 years, pero eternally, malipayon ko. That's how we should look at things. Amen? Mo na nga. Sa dihang masulti ang Ginoo, mo ni insakto, mo na ang doktrina. Dawata. Gawas niya na, di mo na Ginoo, what is wrong and how to make it right. How to make it right. How to keep it right. Keep it right. So, mo ni mga butang ang magsunan. Doktrina ni wrong sa tapat, kasabanta, sultihan ta, di na mao. How to make it right, inanaw ta sa Ginoo. Kani ang insakto, buhatan ni unya, padayon na ko insakto ta. Now, mali ka sa responsibilidad o responsibilidad sa Ginoo sa ato. Sa dahil mo tulti ang Ginoo, mao ni ang insakto, iyan ang responsibilidad. Coach man siya. Amen? Siya may musulti na to nga, kung mudagan ka, di ka magdadaman. Di ka kadao ba na? Labi na gumbadagan. Amen? Kos pa sila na, kung sakit ay mong tibuk lawas. So, dagan na, mudagan sa kaga. Kapoy sa na, nanay sakto nga, ang imong kani, sikit na siya, ana na siya, ang buwan, ang imong strides, ang imong tiil, ang imong landing, ana na siya, di na siya dinha. Depende na kung long distance, short distance ka, ana na ang coach. Long distance runner ka, heel na, landing, dagan ka. Di ka magdagan na. Di ka kalhutay, padung sa talisay. Buto pra ka eskina. Kakita ka na yung buto na yung bagtak. Pero kung sprinting ka, heel na, kanina. Okay? Kabkabo na rin, papapak, mura ka. Kaginto dagan, kusong kaya na. Lahat ang mga pamaagi. Ang ginuha na kibawa na. Sa matag sirkumstansya na ito, ang kibaw may musultiya na usaon. Nanas Biblia. Naiuban din ang awas Biblia. So, nila kunod, example sa iyang kinabuhi. Example sa mga apostoles.
Example sa mga nag-una na to, unsa nila paglakaw ng kinabuhi. Mao na ang what is right. So musubay na ta sa unsay in sakto. Now, so kung mo-teach siya, kung doon ay itudlo, kita, estudyante, kasi itong buhaton, maminaw, o mo, buhat. Karagana na ito, kutog-ratag paminaw, buhata. Paminaw, o buhata, o dawata. Ang bag-o mga pagtulungan. Ikaduha, kumusulti ang ginoonin nato. Isulti na ko ni mo, ani, mauni, mauna. Di lagi na mao. Okay? Sumasuko na Ginoo. Kasabahan na ka. Di ba mo na, excuse me, mo na coach? Kasabahan na ka, kasabahan na ka, kasabahan na ka. In short, siya ang nakakita sa imong pagkinabuhi. O kung athlete ko, siya nakakita nga muhapak kung mag-anak gihapon kung muhapak. Kung nagdawat kong bulang mag-anak gihapon kung magdawat sa bulang. Siya din na ginawa ko. Usba. Okay? So, kung sige tag-usbon, ayaw ka suko. Kaya gitawag ang imong attention, please paminagin mo. Gitawag imong attention, kasalamat ka, gitawag. Kaya wak pa gini mo na perfect. So, kung wak pa mo na perfect, niyadugan sa kay panawag yun mo na perfect, what can we know? Once I coach pa padayon tudlo sa wak maminaw. So, mana nga, kung sige tagtawag ko ng atong atensyon, maminaw. Usawon di ay. Okay? Usawon di ay. So, na di karon makit-anak ko, nga ang Ginoo, musulti ni mo, makingon ani siya, mubalik mo kasi mong daan na kinaya nga mag-anak ka. Ingon ani siya, straight siya. Mubalik mo ka mapaka mag-anak ka, itaas siya. Mga parehara na sa iyo ng Ginoo. Mubalik magod ka sa kinaiya, napusultihan ka, Naminaw bitaw ko? Naminaw lagi ka, pagtanay mong mata, sulog-suligrap, yung naway. Yung hiwi. Pero bata kabantay na. Kanang tao nga, biligan ng masulti. Hindi ka kabantay. Manamay ko nga, tanaw sa samin. Nanaman mo na? Yung kakabantay ka nga naman, naanad naman ka. Naanad naman ka naman, naanad na ito. Naaman tayo response mo, respond ba niya atong lawas? Kung nadawat makagdi. Isag mo ka ni sulti, klaro kayo na sa atong lawas. Manitong gestures or sa atong action. Okay? Or, niduputod. Sinasuya ang anak niya, burot, dipatay na ka sa ana lang na ba? Tanawa ko. Dugo-dugo, pero grabe ang wala pang dawat sa kasing-kasing. So, piluhan ka, kung kasabang niya ni katawag yung atensyon, tanaw sa ganagsulti mo, unya, dawata, uking na salamat sa imong pagbadlong. Kausara na, paduha, sunod na sad, balik na sad. O, mag-iwig ang now. Now, ikaw ba ko, coach ta sa mga manghod na to, sa mga pamilya na to? Are you training them? Are you teaching them? Ikaw mismo, ni-teach ba sad kasi mo pagawin mo na to? Kaya mo ni kapait, may kita mo tudlo, pero kung kita ibadlong mo, puto sa data mo, sa data, mo na liwat din sa kong anak. Liwat ang anak ni mo. Kaya wak man yun na usap. Manang-usbo na to na ang mga pamaagi kaya ang inuura jud maoy makatudlo na to kung ang ato lang is pagdawat sa mga iyang gisaway. Ibalik ta sayop ni mao ni sayop ta ibalik ta diri ingon ta Ginoo ani lagi ibalik ta diri sa taas ya ato na pada yun now isod man siya kung imo-imura. Isod man siya kung imo kabiling mong paningkamo. Ang ato dahil, Lord, kibaw juga, Lord, ako kasing-kasing ka na, murag nanana ko, nitanaw ko niya, o salamat sa imong pagbadlog, ako kasing-kasing, Lord, pati yung hubot-hubot. Diba?
Gagagubon tayo din niya sa kung una-una, daghan kung giyaw-yaw diri, wala na akong isulti. Pero nisulti ko sa sakto. Now, wala ko ginoo sa una. Uy, ito kay ko na ginoo, uy. Rasul ko sa ginoo, ito kay ko. Pero lang ginoo, i-practice na nimo ang sakto, musunod na ang tanan. Musunod na nila ang tanan? Yes. Kaya nga naman, ang Ginoo ganahan siya nga imo sang buhaton, imong dawaton, imong buhaton, isa pa ang imong kasing-kasing nga pagubot. Kaya kadugayon ni Ana, musunod na imong kasing-kasing kaya nga naman. Wala ko nakita, labi na magpaubos ka. Sa diha na magpaubos ka, mahumok ang tao. Kung ano kailangan isuko din na kaya nga naman, may humok man siya. Ang yan, tingog wala naman usap ka, hindi na man. Pero kung nagpadayon pa ko sukol, mag-anak ko kagahi sa ang coach o ang amo, kung sa madirit imabaw na ko. Kaya kitang nasa ubos, luwa kay katungod sa pag-rate lang. Muna nga. Muna mga anak, kung may katungod sa pagreklamo sa Amerikanan, kung may matipusan labihin mauli, gawas kong yulipon juga. Larong yulipon juga, lahat na nalisod na. Pero gitudluan na ka sa mga gimuhat mo sa palimalay, yung isugura mo, kaya napatabang ang iyong ginikanan, buhat ka, kaya labaw sa tanan, ipakawang beya mo, yatiman beya mo. Kung ibang ani, Lord, kung sila pa kung mataon, nanana kong now, tuloy ko, kung iniga, na gani isugo, yung maglapod din ko, yung malikas din ko, Lord, pitika na yung literally pitika na kumahin mo. Ani mga ikaw tabang sa Ginoo. Magpaubos ka. Kasi diyan magpaubos ka, ang balang espiritu muword sa atong kinabuhi. Pero sa diyan pagtudlo, isupak din ka, well, may kamuna to. So, ganahan ka, iumol ka sa Ginoo, buhatan na. Buhatan na. So, God our coach, isulti na to. Oh, very good, very good. Kailangan na, ikip na. Ikip na. Okay, yan. So, dati ka, kumasayog ka, so, dati ka, balik ka, is coach. Kaya siya wala nagtanaw sa imong kinabuhi. Kung naglakaw ba kasi sa wala. Okay? Hindi ka kibaw. Huwag kita kibaw, padoon na kita sala. Kaya mga, huwag mo kita alam mag-ship man ka. Huwag kayo ikaw kasi ship. Kaya mga mero, mga bubo kayo. Inanak ka. Hindi ka kabantay sa itong kasing-kasing na miliko na dahil. Hindi ka kibaw na. Kibaw ba ka? Hindi, ang inuura. Muna ngayon ka sa Ginoo, Lord, hindi ka na kibaw sa akong kasing-kasing. Miliko gani ni Lord, diha-diha. Badlunga ko, ayaw tubuti makasala. Amen? Lord, ikaw na kibaw sa akong ugma. Ikaw na kibaw ka rin. Adlaw, kasi mahitabo, Lord. Kung yung mga pagsuway Ginoo, tabangi ko, Lord, di ko makasala. These are the things. So, ang responsibility sa coach, maong paghatag na itong drills. Pala, magsige yung kag-drill, drills, hangtod na. Yung ano ano may sunan. Pila na nakatuig, na kay kinaiyang try mo sa Ginoo yun na lang. Pila na nakatuig. Okay, ba na? Pero huwag mo na natangtang, pila na nakatuig. Kaya hindi mo ganas sa kanta. Kaya mo insister yung ka ng ini style sa imong pagmampi. Kaya ganahan yung ka ng maon yung imong buhok ato. Kapuyan mo bubuoy. Kapuyan sa kapuyan manggod ko. Lisod manggod kaayo na ko buhaton. So maklaro kayo na to, nakakinsang abilidad na to isalig ang kausaban. Yan, hindi ka po yan sa God. Ewa ka na ngayon pusong sa Ginoo. Nababoy training na sa yun. Isang unsa na training lison. Amen? Bisag sa pag-training sa pagpanilig, lison. Pagluto, lison. Paglamang, lison. Tanan, lison. Kaya unsa may sa yun, way buhaton. Ang way buhaton, man yun ay pinakasayon.
Di ka kilala tanin mo na nang way buhaton. So sa lihanay ipabuhat. Niya dili nimo madawat lisod na. So sa may mong buhaton, Lord, ako kasing-kasing di ganahan mo sunod, pero kinahanglan ko mo sunod kay makaayo man din ako ug makalipay nimo. Tabangi ko, Lord. Kapuyan ko, Lord. Pero, Lord, ang kusog nasad nimo, ang tanang pamagi na nimo, tabangi ko, Lord. Mo naman ay dapat buhaton. Mga gini usa ka bukutang nga makaingon ko nganong ang usa ka tawo mingon nga Kristohan wa siya nga usa. Wa siya nangayo. Wa siya nagpailaw sa gahom sa Dios. Ang lamaw sa tanan, di siya ang damo buhat. Na may uban, may ganoon ko. Hindi ka barog, huwag yung buhata. Lord, kapalawan ng pagmuli mo na. Lord, isod ko, Lord, asa mo nita pagkaon ka ni mo na. Nigampo. Yung maminaw sa Ginoo, siya isulti. Kaya nga naman, di ko siya utok, hindi siya ampo, pero di ko siya utok, matok sa kumama, mangutang ko. Matok sa musilingan, mangutang ko. Matok ang kumiga, mangutang ko. Nanay, plano. Dapat, nangayo ka, kay di jud ko kahibalo. Nangayo ko, kay di ko kahimo. Nga makigreslin, di kasi Ginoo, di ko kahimo ni Lord, tabangi ko. Let your spirit work in me. Dapat ingon anak ka. Di ka kisi-kisi ka, kadik ka. Dapat kisi-kisi ka nga tabangi ko. Wa pa gay pagpaubos. Huwag pagtuo, huwag pag-ilas sa Diyos. Kaya nga nung di ta mangayo, yung man matuo nga mutabang siya. Uwasa ta mutuo nga makausab yun siya. Kung labaw sa tanan, ano mutuo man ko, nga sibaw man ko. Kung ano magkausap man dyan ko, okay naman eh. Okay man akong kinabuki. Ang usbon na dyan eh. Mukha na nila guys, sultig, minani. Usbon ka naman kinabuhi. Bisura na. Magsige na kang ampo. Wakay gibuhat. Kalisod, anak. Kung dili pa na tinuon, wako dili. Ibalik-balik na mo, di ba? O ni sweldo rin. Huwag mo na sweldo na mo. In fact, may mga ang kanagahanan, natabang, ganabot, dinhi, dili kita sa nanimba dili. Bisag sa asa ka ministry, gikan sa living word, wala. Gikan sa bawang makatawhan, nagitato sa Ginoo nga mismo kami, may kailan nila. Wami nang amo nila. Wami nang amigo nila. Wami nang simusimon silang lumot. Pahit ba silang tiil? Sabi ito, magpapilitoy bitaw ka, di ba? Pilitoy ka para tagaan ka. Di ka na akong style. Labas ka ng disa, di ko ganahan na naman. Ano mapakupot man yung tao? Ano mga mo magputaw? Para kung himong ulipon sa tao? Wala kayo, ang tao makasasala. Ganahan ko may mong ulipon sa Diyos kaya ang Diyos maayo. Kung di siya mapakaon ako, iyan ang problema. Kaya wa siya tao, bubuhat sa iyang gibuhaton. Kung ganahan mo yung papulion sa langit, iya na sa nang, siya na siya makabuot. Siya man ang tag-iyan ako. Ang problema na ito is dili ta musubiter, di ta mo pailaw, di ta mo sunod sa kumbuhay na Diyos ka, wa pa di tayo pagdo diha kaniya. So nagsige nagbadlo ang Ginoo, nagsige nagsulti ang Ginoo, wa pa gyud natuos ba kay nga naman. O patay klaro relasyon sa Dios. Nagsunan, ngayon ko, sakit kay paminawon. Nadagahan na kayo kong mga naong na nakitaan na nangawak ka. Kung sakit ka ayon tanawon, napipila lang sa magkatawhan ang itubo gayud sa Ginoo. Kung nakakita jud ko nga nila putay gayud sa Ginoo. Kung nakakita sila nga ang amo gitudlo, kung ilang gibuhat, dili amo dahil sa Dios. Kung nakakita sila, nindot day ang Ginoo may ala, garan. Nindot day ang Ginoo may joy, puntahan sa tanan. Maayo siya, maayo jud siya kaayo nga Dios. Anong duda man ta? Nga siya ang muhatag, siya ang mutabang, siya ang pahiluna, siya ang tanan. Anong duda man ta? Dapat hindi ka magduda.
Mo na ang atong problema karon is, Lord, buwangan ko sa pagtuon. Training ako. Then, kanang problema, ipabuntog, ipadaog, ipasulbad, pinaagi lamang sa bawang sa Diyos. Ano na yung wadyo ni abot? Dili man na mo ay solusyon sa Ginoo sa imong problema. Diba? Example lang, Lord, nakautang mo ko, saan mo na pabayad kung di ka matag ng trabaho? Ngayon, imo na lang nung kung ina na mauna, asa mo ba ng mga butang at ito ko ka, huwag mo kay kwarta na, alam na magpasubo-subo at may simbahan, asa ba kung kuha na kung diyaw eh? Pastor to me, nako'y gym, nakautang ko, naku kayo akong puhunan. Hindi na yung ginong sirad yung tilan, sirad ang mga kong kasungod ng bayad sa utang. Siradaan, asa ko bayad na eh. Yung ginong sirad eh, walagad na ako. Naku kay kao sa akong lubot, sa akong utanan, ikas pa utanan, all over. Mauwaw ko kayo sa anak ko pag-ingon sa akong giutangan nga lino ng Ginoo nga mga lagad ko niyaya. Ako kibaw sa anong itong bayan. Doon ako maningin. May sige kong connect, may sige kong kontak, galit na siya kaugtang. Sige kong kontak ko sa, kaya explain ko sa, wala din ako makontak. Dahil ako na ito, London, isupay ko na ko anak, ito yung address, yung anak, wala din na siya makontak. Kami na ko, namatay kayo, buwang naman sa ito siya. Nahin mo siya, wala. Wakong tapro, di ba kung may mo, saan din akong kalit, anytime kalit naging malingin, nag-Bible ko sa inyong utang. Wala, di, nalanvoid sa Ginoo ang utang. Pila itong katausan. Ano yung mga istorya sa mga tag-milyon ang ilang utang? Jadi pag yung natuyo ang utang, inibusyo na, tsakara na, iboy, tsakara na, padayaw na gusto sa Ginoo. Yung sa dinin, quits. Was na utang. Ang bangko niyo na nga, okay naman. Di makatawhan ni nga, wala niyo na Ginoo gani nga magpuntay mo. Makatawhan lang ni nga, nisubay sa kabubuton sa Diyos sa ilang kinabuhi. Nagmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa tawag sa Ginoo silang kinabuhi. So, ang pangutan na pinagalis, kung sa nagitawag sa Diyos ng ginubuti, kung sa may papil mo sa pamilya sa Diyos, tigunsa man ka. Kung ako tigwali, tigunsa man mo, tigpamilya, tigpamilya rin mo talaga. Pero ba ninikibaw sila silang mga papil ka mo sa iyong papil? Pangutan na ang Diyos. Ibili ko mo ako, hindi mo nga ikaw ang, sa'yo natin ka, ikay tigos kusina, yan, tigani ka din eh, palintik ka, tigwalan. Ito, sa akin nila na. Kailangan di kasi kasing-kasing na ginan mo sa Ginoo mo niya kung pagkabuhat mo. Kung hindi mo mabuhat, inyo na sa problema, kaya ang boss na ito, maoy, nagsubo ni mo nila ako. Kaya unsa mo ko din eh, take na sa ito. Sulubuhan na sa ito. Amen? So, ako na ganhin para mong apas, kung saan ako makuha, ginan ninyo. Wako na nilinghi para masikat ko. Kung yan ko nini tungod kay nahigugma ko o nahadlo ko sa Ginoo. Subot kong kaalam, hadlo ki ang Diyos. Buot mo o pagpalamot, sunda ang Ginoo. Para din na siya. Wala nga sa inyong pagka-athlete sa Ginoo, pangayo ang pilihan tama. Sunday ang pamahali. Mabatang mo yung kumeksona. Kung ganahan mo nga paglahan mo, papausin mo, patudlo mo. Hindi ka punta mo papausin, hindi ka ganang papatudlo. Ako, sa bago pa ko, magsigil akong pangutanan. Magsigil yung magdosa kung pastor, segit kong pangutanan, segit kong pangutanan. Tumayon na siya. Pangutan ng Ginoo, pangutan ng Ginoo, pangutan ng Ginoo. So siya, di siya masulti. Masultihan na ako niya, kaya mas daling ra. Kailan ako kaganahan, isulta na yun. Pero ituluhan mo niya, dili niya, di siya kibaw sa unsay plano sa Ginoo sa akong ginawin. Huwag siya kibaw sa gusto pagbuhat sa Ginoo. Naku,
nako sa ako, pinagi niya. Ako siya sulti sa Ginoo siya, atos Ginoo, pagampo. Pagda gitara, ako sulti ang Ginoo. Pero ito ko buwang sa una, ito ko layo kay nga lugar, may awa-awa kayo. Gusto mo yun, ikapoy mo ko ulit sa buka. Dugay kay isuod sa ako, nga pinaglanday ko mo. Lingkod lang dyan, maminaw, basa-basa. Sulti na ka lang, naraday ko din. Sinig sila ang Ginoo, bigyan ko nga rin. Dili dahil siya, sulti na rin siya din sa kong heart. Kaya ang kaning disiplina, number 1, ang paglingkod, ang maminaw sa leksyon, listen. Ayaw na mo himua ang leksyon, wali lang yung himua sa matag adlaw ang mag-devotional mo. Mo na ang mga butang inyong buhaton, mo na ang mga disiplina nga kung wapa ninyo nahimo sa imong kaugalingon, ayaw pag-expect na gamiton kang maayo sa Ginoo. Kung wapa ka mo disiplina sa imong kaugalingon, di jud ka maggamit sa Ginoo. So disiplinahin mo kaugalingon sa pagbasa, pagtuon, pag-memorize, kung sa gisulti sa Ginoo, mo na memorize ka na ako na lang, gisulti Ginoo na pa, naglain mo. Praktisa. Mo na kasugod. Amen? Kaya kung wala ka ni Ana, di ka makapili sa ating sa Ginoo. Kaya man siya kakita ang ganahan kaniya. Di makaganahan. Gusto mo kayo, maglingkod, mabasa ganyan, minaw ko ka. Lord, ako problema nila rin. Sunday ko, Lord. 1, 2, 3, sunday, barong na ka. Paminaw, kuwag na ng Diyos sa tibuok adlaw. Kumain mo, Lord, ganina na dyan ko din yung marang. Pati ko kauras, Lord, pati ko resulti. Kinanglan na dyan ko mulakaw, Lord, sino ako? Pero Lord, friend, bisan ko naglakaw, bisan ko sa opisina, bisan ko naktok sa eskwelahan, sulti ko, Lord. Raputi mo, huwag yapon isulti ang Ginoo. Balik, gihapon sa tilan sa Ginoo, Lord, may kung answer mo, ani, kung kumato na ni. Di ka umanasad, nagbasa na ko, huwag yapon isulti ang Ginoo, naglalagay ko nabasa, huwag yapon isulti ang Ginoo, sulti ko, Lord. Di ka mo undang, hangtod ka tubagun. Huwag magutay determinasyon sa pagsusi, pagpangayo, dito sa inyong mabuton. Every first Saturday, the prayer and fasting ka. Gusto nyo nakita sa inyo. Kung mo natin-attend, kung kamuha ni attend, attend. Pagkibaw ka, kasi gusto nyo rin June, Lord, kasi may tabo, kasi gusto nyo sa plano nyo. Okay? Para mapagsimana, nakibaw na ka, kung sa'yo gusto ikabuhat sa inyo, oh, Lord, yung kainaan nyo, okay, nakibaw kayo niya, buwangan akong time niya, ako karoon, Lord. Sa kayo pa, Lord, sunod. Yeah, sunod, Lord. Sunod, Lord. Sunod, Lord. Ako mismo, I check myself from time to time, Lord, nabuhat ba ko sa ako yung kabubuton? June na biya, Lord. Nabuhat ako sa kabubuton. Ni mo, pag dangsod sa January, na prayer and fasting mo din, Lord. Tanaw ko sa kabubuton. Check. Mga parang ko, nagmayar kayo ba? Kung na siya gisubo. Kung may tabo. Apply mo this, WD. So, mag-apply kayo, huwag tayo dali. Huwag sa mga tayo doon. Kung nalingog kami. Pinuha kami. Kasi sunod na, huwag kibaw. Huwag mo sa gisulting Ginoo. Sama na mo, sige, diskamuha na yun. Nagkabuhat, anong building gani. Amo ni siya. Sama, mong hawak ni. Ngita, bigla yung lugar. Ito sa gawas. Ano Lord? Ilaw mo siya. Ako kibaw, basi na siya gibuhat. Isa, balik mo lang sa inyo na, abli ng dali mo. Uli, kanayutaan inyo na. Gamit ko na. Ako kibaw, tumawat ko. Hindi ko magpuna sa Ginoo. Isad ko magpaawahi. Kaya ko. Muna importante ni nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon sa matag adlaw-adlaw nga gibuhaton nato ngadto sa Dios nga para magani na sa atong kayuhan. Example lang ni Jesús.
Exercise pa ba everyday? Diba kung mga tagilawas, kinala mag-stretching ka, mag-exercise ka? Huwag kang mubi mo niya na. Diyan ka naging mong lawas. Ikabuti mo ko nito, lalo sa sakit. Ikabuti mong 30, may aray na. Saan ko lang? Tingnan naman, kita kaan kaglawas, parang sa mga lawas ha. Para pang lumansara na siya. Para lingkod na siya bunaw na. Lingkod na liburanan. Para higda-higda, libigid na siya. Pero grabe ni ka, powerful yung lawas. So if we don't take care of our body, umamot ang sakit, ay di-blame mo nyo. Pagkita mo sakit ko, mag-ibig mo, Lord. Ibagay ito ka, taking care of my body. Ikipasa ko tiguang na sa inyo. But, do something na magamit pa ko mo. So, maka-istorya ko, kaya nga manipuha to sa akong bahin. Naningkamot ko sa training na yan, ihatag na kung ganito na ginawa. Assignment mo, training na mo, buhatan na everyday. So, kung na yung mga training nga, lisod, para na kung ang tawhanan nga pamaagitan, makingon ko ginotabangi ko, ani, kasi ko kibaw, ani. Kung nasayad ko, kitagal ko naman yung training kay ganaka ipakabot na mas dako o mas anindot sa akong kinabuhi. Kung sa diyan na ipakabot ang Diyos sa imong kinabuhi, ayaw ko nang naprain mo na. Tagang mga tao, anak, na mo sa tanan, ang imong mga pamilya o parinti. O mga kisuna niya sa simbahan. Kung bitaw magtapon-tapon ka sa imong personal na spiritual discipline ang pagbasa, pagtuon, pag-ampo, pag-alihi sa prayer meeting, pag-appeal of prayer and fasting, pag-attend of Bible study, pag-panglakaw para pag-share sa mga kalag, isa mo na pag-invite o paghatag ng trust, training na! Kung tinapunta ng mga butanga, then, kapatag nila sa Ginoo na. Kung pa kakila sa Ginoo, then Ginoo ko exempted na. So, kung ingon ka kilala sa Ginoo, then expected ang matag-usta din na magsulti juga. Kung ikaw ang tao, mawag ka magsulti na pangayag na inanakadaghan na trucks. Minal pa, para mataglapaw ni mo, naman juga yung tao, hatagan. Gamay na lang 100 na tao ni mo masubatan sa adlaw, 50 man lang. Imo din ang mahatagan. Amen? And what are we doing? Are we giving away trucks? Nag-share ba ta? Nag-ampo ba ta? Nag-Bible study ba ta sa mga tao? I-follow up ba ta? Itong mga silingan, huwag sa itong mga nandiri nga, uy, may naghanin niyo nga nananimbang, wala na sa diri. Hindi ba i-follow up? Ni-care ba ta sa mga kalag? Huwag itong ginauna nga ito rin yung kabulingan. Kung maguluna ka sa itong kabulingan, anak ka ni Satanas, di ka anak sa Diyos. Amen? So dito makunting ko, dito malipay kita ra. Magbuhol ganit ay kampo na itong una ganito maampo dahil, Lord, ako pamilya, Lord. Wala pa dyan mo, Lord. Mo maganin bakbal bilang dahil when it comes to our family, amen? Kumapo na ka, silingan, Lord. Kahit kayo mga, bahala ka nila, silingan, bahala ka nila. Tumupray kita sa silingan at itong mga pamilya, luha ka sakit atong kasing-kasing ano man. Because we love them, but what are you doing para sila ma-encourage? What are you doing? Kasi mong na-accomplish sa Ginoo nga mag-inom sila, nag-ianag sa Ginoo. Nag-ipatupod sa Ginoo. Nag-ipataas sa Ginoo. Alam mo, yung ibuat ang Ginoo siya ginabuhay, no? What is will do? Sige naman siya, to. Ako din, doko. Wala yun ay tabo. Siya rin, ora na yun ay tabo. These are things, my son, and I challenge you. Patudlo sa Ginoo sa sakto, patudlo sa sayo, patudlo usawan nga maayo may sakto o mapadayon ka magpabansay-bansay aron may sakto ang imo kinabuhi. But ang spiritual discipline mo imo na personal na ikaw na mag-Ginoo tinud-a tarunga tagai og importansya. Kung sa lihang buhaton, may bunga na lang ka. Mamunga ka.
Subong na lang kanya makatawhan, pamilya man, silingan man, wala makakaila, mudungon sa inyo. Tungod sa imong kinabuhi, kung sa imong pagkinabuhi, malakit-an nila, nga doon na dyan kay Diyos, na gikahadlukan o gigigugma sa tibok mo. Nag-hope kung may suwanan, maritsunan, kailaan, buhato na ito. Because natay lindot, nilingig kayo na coach. Di pa kinanglan, Muslim daw niya, di ta pa'y siluan. Di ta kinanglan, mulakaw, layo kayo nga lugar, trato siyang kwao. Nara siya sa tungoy sa imong bakbak, ikumbisal siya, pangayuas siya, isulti siya. Nagkinanglan ko ni mo ng Jesus Christ. Bisag niya akong everyday spiritual discipline sa bahay. Amen? Lord, we thank you and praise you, God, for the things you have taught us. Ginoo, nasayad ko, magkaraganan, na-struggle pag sa spiritual discipline. Mawala, Lord, na kung sa may mga dulis na inihata, kung sa may mga pamaagi, mag-listen kayo, Lord. Pagbuhat kay Lord, umaanan sa mga spiritual discipline. Ngayon ko Ginoo, na imong dihugan na sa tabangan sa pagpasabot. Itudluan na nimo matag sa namulong sa pagpamahid ng tabang ng mamahan. Lord, pinudumini kung nagtuwang nila. Kuha na mo na buhat, pinudumini. Kung siya amin, Lord, labaw sa tanan na mahal. Kinuha nga mahunga ngayon ka na. Dahil sa kumayang sa mga lang, Jesus na Amen. Amen.